binig ni Tono ni kumplito na ni siya. Ipaluto lang nimo sa imong asawa. Okay? Dara oh. May na lang kuan. May na lang magamit nimo. Bugas na tapos tinapa. Sige, nay gamay oh. Dugang. Ha? Masahiro ka, Koy? Kung man? Basura? Namasura ka? Asa nga basura ka na? Bisa ka asa? Asa day ka? Ha? Asa kay ng Guadalupe, Koy? Asa kay ng Guadalupe? Nya unsa may pa naman ron, hoy bisan to naman ron nag basura di gyapon. Ugma pahulay na. Na kay pang kuan ugma, pamalit og kuan. Pamilyado ka? Na kay asawa? Anak? Wala pod. Ipon mo si mong asawa? Sa Guadalupe. Nya pamalit ninyo kuan. Bawal man ang karne ugma. Ha? Katoliko ka? Katoliko ka? Naga sa ulog mo kuan, Birni Santo. Na silip man kun tagugan, nagulat na kag basura. Sige. Na koy ka kuan diri, na koy kahatag sa imo gamay. Pang kuan nimo ugma ba? Dali tanawa diri. Nay gamay ba madala nimo sa imong kuan asawa? Tao. Kuan ni. Kanang binig ni Tonon. Dawat ka ni? Ha? Dawat to. Guniti kay na nabungkag. Binig ni Tonon ni kumplito na ni siya. Ipaluto lang nimo sa imong asawa. Okay? Kuan ni siya kaning lubi. Pero nara diha mga kuan sagol. Para magamit nimo. Ha? Napa diri, bisig napay gamay diri oh. Wala pa na wala pa na human. Nakita man tagud nakita man gud ka. Dara oh. May na lang kuan. May na lang magamit nimo. Bugas na tapos tinapa. Ya, pwede na. Pwede na kay ma'am, madalaw niya. Bugas na pang binignit. Kumplito naman ako eh. Kanang kuan, nay saging kamuti. Nay mga sagol diha. Nangita lang kog tao nga ako ang tagaan na. Ikaw man ako nakita. Ha? Swerte, swerte. Swerte. Paluto lang rin mo na sa imong kuan asawa. Nya. Si pangalan nimo? Jere. Jere. Hontilia? Medalya. Medalya. Medalya? Apelyido nimo? Okay. Law mo ni pangita nimo. Sige. Sipti nimo na, bugas na, tinapa. Oo. Mas magamit nimo. Unsay paabot nimo dire? Karton lang nila. Paabot nimo mga shop diha. Sige, makauli kag balay mao sa orasa. Lasot na. Oo. At least na kay baon. Lipay na imong asawa. Sige, nay gamay oh. Dugang. Ha? Ha? At least maka-relax. Relax sa kuan. Relax sa Sabado, Domingo, Lunes na lang kabalik.
Uli kay sayo ha. Na naman kay gamay nga kuan, grasya. Ha? Salamat lang sa Ginoo. Sige tay.